Eh, kapait ng biyaan sa kasawa, oy. Wala kita kaabag sa trabaon sa balay. Gikan sa pagluto, paglimpyo, pangita og kwarta aron may makaon, atua tanan. Gani panglaba, atua pa. Mga anak, wapoy nakamu ang trabaho. Pakloy! Day, good! Ano ba? Day, aglihok ni mo, oy. Ano ba? Oh, mauman ko ani. Palihok niya ko gayhay. Na, tuwa ra ba may basket pa? Asa may palabiho ni mo kini trabaon sa balay o wala inyong si basket? Inyo habi yan si Nina tanan. Iman iba yan na. Nalang, soban niya po. Ipaabot na lang ko. Asa man ni magsuon? Nado sa kwarto niya eh. Atua be? Dali pa ka mula ka. Atua palihok. Moro ng klaso buha. Silang taas. Subuhon. Malibat. Malabi na ang ilahang. Galingong galingawan. Hindi gani ilahan ni sinina kung ilabhan. Ya, pahayahayo na ni. Balibad pa. Lahi gitong may asawa. Okay ra unta og maghago ta oy. Basta panahon sa gabion. Napuntay ma jerjer. Puntay ma jerjer. Aw. Kinamot. Toy. Asa man si Guyot ni mo igsoon. Kasi probleman pa. Guyot. Saan pa? Guman ako ani ba? Palihog ko gayay ani. Kini day. Lakaw mo kuno siya kay magduwag basket. Magduwag basket? Magduwag basket eh. Sige magduwag basket at sige kapildi. Kasa sinsiyon nyo eh. Opo. Pero nga naglaba ko sa nina po. Naglaba po eh. Yate ram-ram ka sa sugong boy-boy. Ha! Tabangon dito kari di. Kay unahon yun mo ng basket. Siguruhan yung basket ha nga. Makadakan usa ka bakit na bugas ni guli. Basig magdapo ka tiil nga bali dire. Ay, balik ka pop. Wow! Ato ko pa. Wata ni mong ariyong oy. Ya isa may mahalay na ron ba? Aw, kita pa may lain mo yay ani kita na malanduha dire. Ako pay ilaga. Ako pay hay. Ikay nang laga ako pay bayhayon unsa man taon ko anak. Ihayari ni guman ako. Sige ba mo 1 click ra. Click bitaw. Dari ilan sa nadia kay kapoy pang ipaabot. Taw wala mo dire ha. Buyot! Buyot! Oh! Dali. Ah, grabe! Dali, Saka pagyabo? Palihaw ko gaya yan eh. Human naman eh. Dali, ara. Mura mang kuhay usa ka segundo. Ngayon pa na nga napatay dagang trabaho. Asa may halay? Ato sin? Naniron. Ako pa'y pangutan-on kung asa, ihay-hay. Lagi. Ihay-hay, naniron. Kung may init. Aw daw, be. Umaw na diha. Oo na diha. Kana akong gilabhan ni. Inyuhan na si Nina. Nga magtinapulan pa mo. Paita ninyo na pa'y nanakit na nitong hawak. Human na ni, mga ito pa ko sa kuhan. Pero ako'y trabahoon gamay po dito para makasapi ta. Tinapulan ninyo eh. Patay-hay lang. So, dayon, easy. 1 click ra na. Patay-hay. Hay-hay na. Natagot niya ka. Dali. Hay-hay. Ayan, sila sa sanin na. Sige, padung na mo diya. Asa pagpapa eh. Naglaba ko gamay rin gina sa mga anak. Sige, kaya mo na po ko diha. Iwas ko ng trabaho diha. Manapa? 1 click na no? Adto na ko ha? Oh. Ay, trabahoon gamay kay. Ayawat na lang
mo na makasapita kay balitag bugas. Sakto na, gutom na rin ako. Dali ilang nyo kay gutom ka. Oh. Na, one click na. Naunsa ko na. Mo na gitawa ko, one click na pagayhay. Pilan. Reklamo na sa gayhay na ganay na to. Saban pa kita. Mao na hinayhayan ninyo. Ano guys? Mo na one click. Lord. Pabalikan ang taon akong asawa, bi. Grabe na yung pag-agtos sa akong mga anak, Lord. Still not.